Nakasulay na ba mo nga gidauban? Bitaw, nakalaag na ba mo diri sa Tierra Alta, Mango Ranch o Kataal Museum? Diin diri ni mo makita ang mga armas ug hinagiban nga gipanggamit sa World War II, sama sa bala, granada, pistola ug abigon. Buto gani na ron. Diri ra gihapon na sanig or makita nato ang tanan. Maong unsa pa may atong dugayan ato nang dayban. Hi guys, padayon na po dayta sa ikaduhang adlaw na mo diri sa Negros ug diri mi nag-una sa Tierra Alta. Ang Tierra Alta usa ka tourist spot nga nailhan sa iyang Greek-inspired architecture. Iconic nga parula ug infinity pool nga nagatubang sa matahom nga palibot. Nilahos na may diri sa unahan para musulay sa ilang glass walk nga naghatag og talagsaong talan-awon sa kabukiran ug sapa pero wala na makita diha. Kini ilang iconic nga parula gawas nga gihimog landmark nga naghatag og giya ug suga sa mga barko. Usa pod kini ka popular nga tourist spot sa mga turista ug photographer tungod sa matahom niini nga view. Sunod na mong gihapitan diri sa Mango Ranch ug kay di man mulihok ilang windmill, akong kamot na lang akong gipatuyok. Diretso dayta dire sa Kataal Museum para mo tan-aw sa ilang artifacts gikan sa World War II. Carbon check. Buto gani na ron. Kani nga museo usa ka nindot nga lugar nga puno sa kasaysayan. Ilado kini sa iyang daghan nga mga koleksyon sa artifacts sa World War II, sama sa bala, granada, pistola, katana, salamin ug birbutin. Aw abigon di ay. Ug sa dihang nagtabi ko nga nagvideo, hapit pa jud may madiskwido kay nakapatid kog something sa ilalom. Ikan sa mga medal, badges. Ingog na bumbor ba ito? Dabugan sa butog na nada raman ini. May gani kay dili na day na delikado ug wala na kakayahan nga mubuto. Mga deactivated na ug wala na eksplosibo sa sulod. Gipahigayon kini aron luwas ang mga bisita ug empleyado sulod sa museo. Ug kaning lugara angayan kayo sa mga tawong interesado sa kasaysayan, labi na sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sunod na mong gihapitan diri sa Tiada Valencia, sabay sulay og tilaw aning bunga sa bugnay. Yang sila me. Tamis siya kung hinog ug aslumpod kung bilaw-bilaw. Sila me. Namalit dayon ko og bird feed aron mosulay og lalog aning mga kalapate nga malipayong moduol sa imong kamot aron motuhik sa imong gi-offer nga pagkaon. Aduna pod sila'y gulay ug klase-klase nga mga pagkaon ug diri minamalit sa halaay sisig nga gawa sa iyang kalami buutan pod og gwapa ang ilang mga tindira. Thank you. Transisyon na dayon ta diri sa The Forest Camp ug before ta mga ligo Gutom na jud kayo. Maude ay ni among last nga gilaagan ug diri ra nimo makita nga ang tawo gidauban. Pero ayaw ka balaka kay dili ka na init ug makasakit. Usara ka na nga lingaw nga kasinatian nga pwede nimo masulayan. Ganahan pud unta ko mosulay pero maikog ko sa operator kay basig kalas kay tagas. Nilahos may diri sa unahan aron mangitag asay nindot nga liguan ug ang ilang liguanan diri kay presko ug bugnaw kay nagagikan kini sa nature spring ug dihang dapita wala jud ko ma-inform nga paris-paris di ay akong nadayban nga swimming pool. Sana all.
Lingaw ra jud kaayo og worth it jud among laag diri sa Negros. Og before ni matapos, i-shoutout sa nako si Renato Sagang. Og kung ganahan ka og sama ani nga video, palihog na lang kog kablit sa like, share og follow para updated pud mo sa among bag-o nga video. Hangtod sa sunod na pod mga guys, ampingats!